Naghayang og wala nay kinabuhi kining usa ka babaye sa usa ka eskinita sa Zone 5A, Sitio Caragasan, Barangay Maasin, Zamboanga City. Giimbestigahan kini sa mga taga Soko diin tapad pa sa patayng lawas ang helmet nga itom. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis sa Zamboanga City Police Station 8, may abot sa lugar ang mga biktima nga giila sa mga pulis nga si Sarina Sadalani ug kauban niini ang usa ka Rodrigo Sabanal Madranka kay adunay kuhaon nga motorsiklo. Apan kalitsab, miabot sa lugar ang usa ka armadong lalaki nga nakasuot og blue nga jacket ug gipusil ang mga biktima. Naigo sa ulo si Sadalani samtang naigo sa may ilok si Madranka. Pare magpinsan lang kami. Oo. Sa bukong kami bukong ba kami ang kalungan. Oo, ang kalungan. So, kita na mo lang yung mga nangyari. Nag-live, oo. Sambil nagtawagin ba na niya. Sa mo ni kakarina mo. Ngit-ngit na sa dihang nakuha ang patayng lawas ni Sadalani. Nakarecover ang mga pulis sa nahitabuan og 5 ka mga basiyo sa bala sa gituhuan nga kalibre 45. Matud pa sa kapulisan, himuan pa nila og follow-up investigation ang kaso aron masubay ang motibo sa krimen. Apil sa subayon ang background sa mga biktima. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Newsline Philippines. Stay safe